Ang isa dito naglaba. Ito. Asan si Planggana? Ako aning kuanon karon. Ako aning atik-atikon karon para madugay-dugayan gini siya. Sige pang laban ni. Pati ka naglabanan. Asa di gunigay gahapon adlawan tawana ani? Wa ko kita ni gahapon adlaw ba? Na. Oh pre. Wala nagkuhan ko pre. Nag-silpi-silpi ko ni akong mga gulay diri pre. Mga malunggay na ko ba? Ang mga malunggay na ko pre, daghang imbula ko pre. Oh. Lami gulay yung pre. Usa man imong dala? Sa din eh. Usa. Gikan ka na malingkay? Kuan maron, market di maron. Ada na, namalingki mo gikan ni. Ayun. Uy. Dalan beting gamaya. Nanglaban na buka? Di dalan beting gamaya. Nag-ingon ka nga. Nag-ingon ka nga di. Apa juga dia? Nag-ingon ka nga di na jud ka mong laba. Nag-ingon ka nga di na jud ka mong laba. Di ko. Ya, di tamang laba. Angunya gabi. Ay, isa na ka istorya nimo. Unya ba? Butang sana. Ka istorya nimo. Dali lang, ka istorya nimo. Ano man? Dali lang. Wala ka taron. Asa ba to? Kuan. Ato ta sa basta kaon eh, kaon. Kaon. Namahaw na ka wala pa. Wala pa kayo pamahaw no? So pamahaw ka lasuk. Kani ibutang sana gud, ibutang sana kadali lang. Mahugaw na lubutan eh. Dili, ibutang na sana kay nakaw istorya. Mga untaron. Asa dito? Asa na po mga on? Dito mga untaron. Asa? Dito lagi. Napo na kaon. Asa kita mga on gani ito ingon mo gapon? Asa man ganin mo gubo? Ayo isa. Mga untaron. Asa gud banda gud? Tiara. Mga untaron. Asa gani banda? Nandiha. Ikaw mag-ingon gapon asa ta mga on gani. Nga. Ay isa. Kamu ganita ka balong wa say kaon. Nay kay kaon ni balay pro labi sudan. Ay sudas balay pre. Sige ra kagigaw sudan. Ay sudas balay lagi. Di ko ni dala diri. Ay tinula dito. Di butan lamisan ako lamisan daw diri ta mga. Oh karon. Karon pa. Karon makain. Oh nanuwag na oh. Ha? Nanuwag na. Wato. Oh karon lang. Sige na. Oh. Nag-birthday ba sa tong silingan? Oh, karon lang. Kisa di birthday. Pato meron. Nakay da kong gihong dia. Jan. Ah. Penting jan. Oy. Luto na. Ay birthday day jan ay. Luto na dia kana tinulang manok. Luto na dia tanawa Ano lagi. nga dito sa likod siyang balay ganda. Naluto to dito. Sige sa tawag ko. Ana si tawag ba? Kabalo na kasakuha nga Sa mo mga pizza sa mga bulan sa mga October. Nabalaan na ko na unsay-kinsay mga birthday tong silingan. Karon sunod bulan ka pare Ruben na pod. Bantog ra taas mong dugo Oh, ay. Mau man ako Kaon birada na may niya. mo gibantayan god. Kaon ka na kaon. Libre ko na. Oh, karon lang. Patutaron. Sige na, isampay na pre. Gisumok-samok. Isampay na pre. Bugata, gisumok-samok. Una-una lang ko ha. Ha? Una-una lang ko. Uban ta oy. Ha? Wow, mo. Buman ka? Uy. Dali na. Ira, tawo na ni. Dali na. Eh. Wadate kaon. Dali na. Tum kayo. Asa naman? Nanawag mo to pre kay ang iyadong baka nakabuhi. Ay naluko naman yung trabaho ni. Nga lagi taron. Sampay sana. Pabuton tika. Sige na. Nga taron. Oto tika tre ha. Oh, balik kami ron. Pre, ito ko pre. Una lang ko pre. Balikan talaga ron pre.